Nakurat ang pipila ka konsumante sa pagsirit sa balay runon sa kuryente sa Davao City. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Apan Sara, giklaro sa Davao Light nga wala napadulong kanila ang pipila sa mga charges kundili napadulong sa mga programa sa gobyerno. Nanawagan ang usa ka consumer group nga unta maamyendahan na ang balaod aron na wag tangon ni nga mga charges. Atong sayron. Ning magtiayon sa Barangay 31D sa Davao City, nakuratan sa ilahang bagong bill sa kuryente kay hasta matud pang mahala, sobra doble ang gisaka. Sumala nila nga electric fan raman daw ang ilang ginagamit, hasta mga cellphone. Lisod yun kayo ma'am, kaya tingalo ko naabot na og 4,870 ang akong bayron nun. Tingala ni ako kayong meron nun eh. Period to pila na. Libo naman naman. Karon abot ang mga 3,000. Giparayag usab sa usa ka konsumante ang iyang reklamo sa social media. Matud pa, labihan ka mahal nga balay runon. Ang nakamahal matud pa, mawang suma niya, illegal daw nga mga add-on charges sama sa subsidy, environmental charge ug uban pa. Gipaabot sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Davao Light and Power Company ang reklamo. Gipatin-aw nila nga ang mga pipila sa mga gibayran nga government charges nga giabaga sa mga konsumante pinaagi sa EPIRA Law o ang Electric Power Reform Act of 2001. Wala matud pa kini napadulong sa ilang mga bulsa kundili sa mga programa sa gobyerno. Usa na diha aron mahatagan og diskwento ang mga marginalized sector sama sa lifeline rate. Kung siya ang mga subsidiya nato na ginahatag sa mga marginalized sectors na itong mga naasabi na itong rato na 4Ps. Kung wala pa sa mga kiluwat, bayan, dito nila kanilahan regular bill. Kung hindi mo ang kiluwat, dito na sila, na-alisay ka naman ang discount mo na ginahasa. In short, kanin siyang mga subsidiary, part isa sa itong ibayran ang kuryente. Ang may tabo din ang tabo na ikorami collective agent, ikorami ni kolekta, then ang katong i-kolekta na mo, ang wala pong ibayan sa katong sa ligahan na itong kuryente. Gawa sa subsidies para sa 4Ps ug marginalized sectors, lakip sa gibayran sa mga konsumante ilawom sa EPIRA Law ang universal charge nga naglangkob sa missionary electrification ug environmental charge. Hasta ang feed-in tariff allowance, balay runon nga nagasuporta sa renewable energy developers aron madasig ang paggamit sa limpyo nga enerhiya ug uban pang pass-through charges sama sa transmission ug system loss charges ug value-added tax. Tungod niini, nanawagan ang Davao Consumer Movement nga panahon na aron amyendahan ang EPIRA Law. Sanglit dugang palasunon matud pa kini sa mga konsumante ang maong mga balay runon. Actually, okay na po nato nagipanawagan mo nga i-check, i-revisit sa national government ang kaning EPIRA Law tungod kay naka-epekto gid ni sa panginabuhi o pangadlaw-adlaw nga panginabuhi sa mga tao, ilabi na pag-abot na sa binulan nga bayrono nato nga naadi ay mga ingon-aning nga mga charges. Ang una-una nila ani sa pagtungkod nila ani sa unang pagbuon ani nga balaod nun kay mahimong competitive ang ato ang energy sector nga maiyahay og pabarato ko no. Ang ito po nag-iyahay na may og pataas. Sara, sumala sa Davao Light nga wala nagsaka ang ilahang power rate o posible nga ang katong pagsaka sa mga bill no sa pipila ka mga konsumante tungod posible matud pa nga misaka pod ang ilahang pagkonsumo sa kuryente. Nanawagan sila sa mga konsumante nga magdaginot sa paggamit og kuryente. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.